Disinfection room sa mga motorbangka nga alang sa island hopping gihimong rekisito sa mga lungsod sa Cordova. Samtang pipila ka mga island hopping operators supak sa plano sa marina nga pag-phase out na sa mga wooden hulled ships. Siluan Mirundina sa report. Gibuksan na pagbalik ang turismo sa lungsod sa Cordova sa yuni ining buwana. Apan wala pa tuguti nga maka-operate og balik ang mga island hopping. Sa telephone interview, gipasabot ni Attorney Jessica Banson Natad, tourism consultant sa lungsod sa Cordova, nga usa sa mga rekisito nga gikinahanglang ma-comply sa mga island hopping operators ang disinfection room. We just had a talk with the representative nila, karon lang yun, ila na i-comply. After that, paana kita. Pero nana ang Cordova nga katong tour packages na ana siya sa portal. Busa, nagkapuliki karon ang mga tao nila ni Mark Ramirez, usa sa mga island hopping operator sa lungsod, sa pagbutang og disinfection room sa ilang mga motorbangka. Ang ilang mga life jackets gipanglabhan sa dili pa ibutang sa disinfection room. Kailangan ko tayo area sa bangka nga pwede natin ibutang ito gumagamit. Butangan na siya UV light. O garon mas hamugaway, gibago ang pintal o giayom-ayom usab ang ilang mga motorbangka. Apan wala pa gani sila makasugod og operate og balik, nabalaka na ang pipila ka mga island hopping operators sa plano sa marina sa hingpit nga pag-phase out sa mga wooden hulled ships. Pipila lang kini sa mga bagong unit sa mga motorbangka nga gamiton sa mga island hopping activities dinhi sa lungsod sa Cordova. Gani ka ng gamayng motorbangka gikatahong ni adtong buwan lang sa Pebrero na human ug kaduha pa lang nagamit human miigo ang pandemya. Busa ingon na lang ni ana ang kabalaka sa mga island hopping operators ni ining plano karon sa marina sa hingpit nga pag-phase out sa mga wooden hulled ships. Di ko mo agree sa ilang giingon nga maingon sila nga it's for safety because Magellan himself traveled across the world using wooden hulled bangka. Wala may nahitabo. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.